Pito ka beses nga dapat kang maghilom para wa kay masulti nga di mao. Timan-i nga naay panahon sa paghilom ug naay panahon sa pagsulti. Number 1, paghilom lang kung nakadungog kag bati nga balita. Ang daotang balita maoy hinungdan sa kahadlok, sa kalagot, sa pagduha-duha ug kasakit. Butangig gwardya nga akong baba, butangig bantay ang pultahan sa akong mga ngabil. Number 2, paghilom lang kung naglagot ka. Kung naa ka sa kalagot, daghan kag masulti nga maoy hinungdan nga makasakit ka ug makasala ka. Kung masuko mo, ayaw pagpakasala, ayaw pasalupi sa adlaw ang inyong kasuko. Number 3, paghilom lang kung naay nag-share og libak. Ayaw dungagi ang mga libak, mas maayo pang bag-uha ang topic og lakaw. Ug ang tigbutang-butang, magpabulag sa suod nga managhigala. Number 4, paghilom lang kung gusto na kang moreklamo. Kung sige kag reklamo sa imong kinabuhi, imong gipakita nga di ka mapasalamaton sa nindot nga butang nga nahitabo sa imo. Padayon sa pagbuhat sa tanang butang nga walay pagbagulbol ug panaglalis. Number 5, paghilom lang kung wa pa nimo nasusi ang storya. Tanang nadungog nimo bahin sa imo, naanay nadungag o naay nakuha. Kung ang usa mo tubag dayon nga dili una maminaw, kabuangan ka na. Number 6, paghilom lang kung way nangutanan nimo. Kabalo ko nga naa kay gustong i-share sa uban, pero ayaw sagtingog kung di pa panahon mo sulti. Bisan ang buang-buang magpakahilom, isipong maalamon. Number 7, paghilom lang kung kinahanglan kang maminaw. Naadyo'y panahon nga hilig kang moreklamo sa Dios, pero imo bang gipaminaw ang iyang mga tambag? Ikaw nalay duol sa Dios ug paminawa ang tanan niyang isulti.